ang usas mga titulo ni Kristo nga iyang gihatag nato, gitawag ni siya og Prince of Peace, kanang prinsipe sa kalinaw. Muna, kasagaran nato, basta gubot natong pamilya, moampo rin tas Ginoo, Ginoo in town, mausap unta ning akong mga kaubas pamnimalay, kining akong bana, kining akong anak, tagai in town mi og kalinaw. Ano? Maudayo na yatong ipangadji or iampo. Pero agiklaro ni Kristo karon, dili di ay pakigdait ang iyang dala din is kalibutan, kung dili pagbahin-bahin, managaway kuno ang amahan o ang anak, lalaki, nga inahan, iyasang anak nga babay. Saman, nakasabot mo ani? Ika mo, pungutan ako na na imong tupad. Ing na, sabta na ni mo, naunsa naman eh. Sige, tag-ampo, magmalinaon. Niya ang gidad, eh, niya din eh. Sila o banday ang kalibutan. Kinahanglan man di ay nga magkagubot yun. Mauman din ay iyang tumong, nga ni Anhi siya. Tinuod yun na mga igsoon. Nga naman, at tanawa sa unang pagbasa, kung sa may nahitabo ni Propeta Jeremias, gikontrahan sa iyang mga sahari, sa mga pari, sa mga propeta, gihug sa atabay. May gani, kay naasay na luoy, gikuha siya balik, wa siya madayon o kamatay dito. Pero gihug siya dito. Si Kristo, gihisgutan sa unang sa ikaduhang pagbasa, nga wagid siya mulunga, hangtod gyud nga namatay siya sa krus. So, ang iyang wa paglunga, sige siya sulti, hangtod gyud gipatay gid siya. Mao na ang resulta. Basta musunod das Ginoo, patay kita. Nga, lingi ako ni Montupad, yung na musunod ka ni Kristo. Ang matanaw ba? Ang sunod ka. Kaya musunod gani, oh, patay yun. Nga naman, tungod kay ang gihisgutan ni Kristo din he is kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, kining atong gipuy-an na kalibutan, dili ni siya iya sa Ginoo. Siya'y gahimo ani, pero dili na ni iya sa Ginoo. Giharian na ni Yawa. Ang Yawa na mo ay naghari sa kalibutan. Munang niingon si Kristo, kinahanglan gyud nga buntugo nato ang kalibutan. Ayaw mo pagpadaog sa kalibutan. Mauna, ang resulta, mga matay, gita kay ang kalibutan, mupatay man gini. Mauna, unang culture sa kalibutan. Culture of death, abortion, euthanasia, artificial contraceptives, patay yun. Mga laigisyon, ana, patay gini ang kalibutan. Gubat, no? Ang kalibutan, mupatay yun. Maritis, kanang maritis, patayin sana. Patyon imong dungo. Mauna'y kinaiyas kalibutan. Mauna'y ginay ni Adini. Karoon gani, nimba mo, iniguman aning misa. Mabutun sa inyong buhato, iniguman. Di ka mo dito magsigi na sa giyaw-yaw sa inyong balay. Di sa ka mo magsigi na sa pangasaba dito sa inyong mga anak. Mga asawa, sige giyaw-yaw sa bana. Bana sa sige sang likay-likay sa asawa, adto sad sa silingan. Ngayon na ang resulta, konsumisyon ng asawa, patay sa kaguol. Patay kining kalibutan. Ngayon na, ang ato di ay kalinaw, kay si Kristo, Prince of Peace man, ang kalinaw di ay nga iyang gidala, dili para sa kalibutan. Kung dili sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan nga mudawat kaniya. Ang mudawat sa Ginoo, malinaon. Tawag si Jeremias, unsa may timaan sa malinaon nga tao, way kabalaka,
way kahadlok, dili maratol, dili reklamador. Sedihang gi alsa siya nya gituntun ngadto sa tabay. Okay ra gid niya. Eh, tisting ko no, igabot sa inyo, kanang inyong kuyog dito, inyong anak. Ituntun ko no na ngadto sa lungag sa septic tank. Diba, kisi-kisi ko nagmayo. Si Pedro Kalungsod, gi patay sa to siya, gi bangkaw man to. Relax ra sa Japon. Si Lorenzo Ruiz, gi torture man tong maayo. Relax ra gyapon. Ana, mao na siya ang kalinaw. Ang kalinaw di ay is in the heart. Dili in the world. Kaya kalibutan gubot gini. Muna, aron ta magmalinaw sa kalibutan, matod pa ni kuan, matod pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa sa tuyang giingon. Amo San Pablo ba to? Murag di mating to San Pablo. Letter to the Hebrew. Niingon siya diri nga itutok ta ang atong mata kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og paghing og maghingpit niini. Wala siyang mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala si niya igsapayan ang kauaw sa pagpakamatay didto sa krus. So kana mo itong tan-aon, ang tinuod ang taong malinaon kanang kanabang mo desisyon nga musunod siya sa mga pag-antos ni Kristo. Kanabang makasabot ang usa ka tawo unsa di ay ning pag-antos. Okay. Pangutan ako no na imong tupad. Ning naganahan ka mag-antos. Yeah. Sige na. Nga, hindi man mo manglingi. Kay, anha tadi at dapita sipiat kayo, kay, kasagaran nato, likay Diyos pag-antos. Para nato, muragway kalinaw, basta na ay daghang pag-antos. Pero sa tinod anay, ang tinood yun nga kalinaw, kana yung ganahan ta mag-antos. Kay matod pa diri sa atong ikaduha gyapong pagbasa, wala niya igsapayan ang kauwaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Ana bang kahibaw ta nga inigantos na nato naa jud ang kalipay magsunod. Usbon ako ha, inigantos nato musunod tang Kristo naa ang kalipay gasunod ana. Mao nay pinakanindot. So kung ang imong bana nangabit naay kalipay gasunod ana, ayaw siyag kasabi, ayaw yaw-yawi, pasalamati Hinoon. Ing nasalamat kayo dong kay gitagaan ko nimo higayon na malipay. Awa, di ba ang imong bana ma, malibog na. Ngayon na siya, nayabag naman tingay ng asawa. Malipay niya, gagas ang luha. Niya nga naman, kay agas tinood ang luha, pero sa imong kasing-kasing, nasayod ka, nga ni ay gasunod aning kalipay. Kinsa may muhatag anang kalipaya, dili ang imong bana, dili ang imong asawa, dili ang imong mga anak. Kay matod pang Kristo diri sa Ebanghelyo, mukontra man na nimong imong bana, mukontra man ang imong inahan, mukontra man na nimong imong anak, di gina sila mahimong source sa kalipay. Asa man agikan ang kalipay? Naagikan ni Kristo na atong gisunod. At istingin na ninyo, kanang nana mo ipag-antos, nang litan, inigtanaw ni mo sa amin. Ang saman, kadawat kasi imong naong. Kadawat dili. Oh, ana ayaw gyud ay pangiskis kilay, ayaw na diha color-color dawata kay na ay tinuod antosonon ginogamay pero na ay gasunod ana nga kalipay. Dili gikan sa kanindot sa pagkabadli sa imong kilay,
diligikan sa pagpaputi sa imong naong na ay kalipay nga gikan Dios Ginoo nga moy naghatag nimo anang imong naong. Daghan kay mga gwapa kay mga naong oy. Karon mura nagkalabira ang naong kay nasakit og kanser. Pasalamat sa imong naong. Ayaw pagsigig usab ana mugasto pagyog minilyon. May pag-ihatag lang na nimo nga nisimbahan ang imong igastos imong naong minilyon. Palit lang na nimog slat, hurot pa din atong slat. Kaysa sige yung paningkamot aron munindot ang naong inikasakit nimog kanser, murag yung kagbalon na muhiyos, kunot na kikagnaong. Ay, di tinood. Muna, lingiay mong tupad be, ing na siya, ing na, mubati rin ang naong nimo. Bisa kung saon na nimog paningkamot, mubati rin ang naong nimo. Hindi, gina pwede, nga di mubati. Mubati, gina. Pero kanusaman ka, permanenteng nindot ang imong pagbati, basta kamao kang muantos. Ano, yun. Kanya, inigantos na nato, kung sa may sunod, hangyo sa Ginoo. Matod pastubag nato sa Salmo, Ginoo dali og tabangi ako. Ayaw pangitag tabang sa parlor. Gubon, tiwasan ka anak. Tiwasan. Ayaw pangitag tabang sa imong silingan. Tiwasan ka anak. Dito pangayog tabang sa Ginoo aron tudluan ka unsaon pagpanindot ang imong naong, ang imong kinabuhi. Panalitag nag-away na mog maayos imong igsuon, gagailog na mo anang katigayunan. Pangutanas Ginoo, Ginoo, dali og tabangi ako. Haron tudluan kas Ginoo unsaon pag-antos para sa kalipay sa imong igsuon. Amo na ihatag dayon nimo tanan ngadto niya. Awa na kay imong kapuy-an, mura na kag si Jeremias, pero malinaon. Ang imong igsuon na ay puy-anan, pero gakusmod ang naong kay inilog maniya. Hay may imong palabihon, nindot kag puy-anan, niya kusmod kag naong, o wa kay puy-anan, pero smiling kag naong. Asa man imong ganahan ana? Ingka, none of the above padir. Okay, mga iwan on, masad kaayo mo. Mauna, salamat kaayo sa Ginoo, kinibitang ato dinhing pagpamaligi aning slots, kuan man ni siya, opportunity na kamautang musunod sa pag-antos ni Kristo. Kinibitang mo kontributas atong kaugalingon para sa simbahan, mauna gibuhat ni Kristo. Dito siya sa langit, porting hayahaya niya, ni anhigid siya sa kalibutan kay iyang ipaambit ang iyang kaugalingon. Nisagol siya nato ba? Muna, kinisang atong slat-slat, usa ni kapaagi nga musagol ta sa dako nga katilingban. Nga kutob sa mupalit ade, dunag yoy kalipay. Asa man gikan, dili gikang padersyano, gikan sa Ginoo. Kay ni apil man ka sa kalihukas Ginoo. Sa inyo sang balay, distingyo, kanang imong anak na tapulan kayo, antusa, ayaw sige higyaw-yaw, pakanalang, atima na, ana, awa, di balipay kay ka. Nya ka na sa siya, malipayong sana, pero tapulan lang. Ano? Kung sa may naana o tapulan, nga ka ba o masagang mualagad? Nya, yung ka mag-antos sa daana pa dir, o lagi, pero malipayon masad. Kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay. Mauni siya ang wa na kaayo makita karon sa kalibutan mga igsuon. Kasagaran gid nato basta wa na gani pag-antos, mura ditag mingon, blessed ayo ko. Gi-blessed yung kos Ginoo. Ayaw eh. Og daghan kag pag-antos, congratulations, blessed kay ka. Pero wa na gani kay pag-antos, namiligro na kas impierno ana. Kay pasabot, wa na kay cleansing sa imong kaugalingon. Ni pauyod kas kalibutan. Imong gi ubanan ang style sa kalibutan. Munang way ni kontra nimo. Pero mupadayon yung kagsulti,
sa ug mupuyo sa kinabuhi sa Ginoo, naa gyoy mo kontra nato. Apan dili gid ta matandog, malipayon ta kanunay. So inaton ta nga ato ning masinati kanunay, manindog ta.